Kapulisan sa Dakbayan sa Talisay monilusad og Project Sempi kon synchronize and enhance managing police investigation. Tumong niini ang pagsuta og balik sa wa pa masulbad nga mga kaso sa Dakbayan. Ug kini aron mahatagan og hustisya ang mga biktima sa mga nagkalain-laing klase sa krimen. Si Chona Carion sa report. Gibanaban ang adunay 300 ka unsolved cases sa talaan sa Talisay City Police Station. Tungod nini, gusto ni Police Major Gerard A. Spilare nga okayon og tutukan kini pagbalik aron usab makaangkon og hustisya ang mga biktima. Sagol-sagol kini mga kaso gikan sa petty crimes hangtod na sa heinous crimes. Gidugang ni Pilare nga ang 40 niya ka mga pulis gisangunan og tagsa ka kaso nga lihokon ug kun mahimo sulbaron gyud. Magsugod sila sa mga kaso nga hitabo niadtong Enero hangtod Nobyembre karong tuiga. We are going to backtrack cases, revisit the witnesses, revisit the victims, and collect evidence. Eventually, we can file charges. Kay daghan tang nadakpan karon katong mga robbers. So posible sad nga kini mga tawhana mao sad to'y suspetsado sa mga nangagi. Tanang mga investigador sa Talisay gipaubos sa seminar sa HEPE mismo sa Provincial Investigation and Detective Management Branch sa Cebu Provincial Police Office nga si Police Major Maria Teresa Makatangay. Gipasabot sila kabahin sa Project Sempi. Ganahan ta mag-focus ta sa investigation kay kini manggong mga krimina unknowingly there are victims of these crimes and they are also waiting for justice. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.